din amat. Suko kayo, wala na sigarilyo. Ito, Jor, tawang ka na. Human na, parehas ganin tapos sa... Ano sa'yo mo suwa? Ano lo, magkagabi og baki. Adobo, uy. Kayat, baki or pakla? Basta parehas na. Ang utang nga ito sigarilyo, Boss Clifford. Kanus aka ni Marco. Sige lang. Yabag ka. Dako pa tutang adto. Apit na mahurot ang baragulon. Mako silang ganita ni Clifford. Armi ba na sa una? Sige, ako bahala. Nay ka ha. Masilon lagi ta. Gira kong gira, impibito to sa una. Ano si Uyab eh. Patay tahan na rin kumano ko. Boss, maayong buta, boss. Saya to, Jor. Boss, pwede mo utang, boss. Mo na ron. Sabi mo utang, lisod magbayad. Danaway mong listahan. Wala na kasuwatan. Bayad sa mapautang man ko. Bisag pa siya lang usa. Okay, boss. Ay, masaron. Ay, sigarilyo si Clifford. Suko si Clifford. Lamit ako ng mga utang. Lisad baydan. Lagad, baydan manunta. Sige la, ubalo sa tapuon. Jor, kuha ang armas. Uy, ato si Clifford! Hindi ko magpautang eh. Utang taas na kawan ng kunan. Ako? Hindi ka pautang ha?